Usa sa mga pagtulunan nga padayag sa ato karong mga pagbasa labi na gyud sa ebanghelyo kini yung kaimportante sa gamay. Nang gamay ba? Importante kayo. Labi na gyud ang kinagamyan. Niya mao day na ang gingharian sa Dios muagi gid siya sa kinagamyan. Ang gingharian sa Dios mga igsoon portig yung dakua nga matod pa sa mga pagtulunan sa Biblia labi na sa kanang mga book of wisdom nila ni mga propeta ilang itandi ang gingharian sa Dios nga portig kunong dakua nga ang tibuok universo mura ra kuno tag usa ka lugas nga bas ikumparar sa gingharian sa Dios. Portig na iyang dakua. Pero si Jesus ang iyang gigamit ang gingharian kuno sa Dios mura kuno og lisos mostasa kanang labing gamay ba nga lisos kalibutan nga kun itanom mutubo siya nga mag-anam og tubo nga kana kunong wakta mahibaw nganong giunsa siya pagpatubo. Para gud nang inyong mga tanom daghan na making hilig karon og mga tanom sige pananom. Sige ra mo diag tanom limpyo-limpyo ana pero di jud ikay gainat sa dahon ana nga imong padakon imong pabuakon dili imo ra nang pasagdan. Pasabot kinahanglang kamautang motan-aw sa gingharian sa Dios diha sa pinakagamay niya nga sinugdanan. Karon unsa man ning gingharian sa Dios? Unsa man na siya? Kalipay o kasakit? Kusga. Nya malipay mo sa kanang gagmay kayo nga mga butang o dili? Pananglitan mo trabaho ka, swelduhan ka og piso ang adlaw, lipay ka? Piso ba adlaw nimo? Malipay dili? Oy kusga oy. Oh, mao nang di jud ka malipay. Pero kanabiyang piso, part ba yan nasa billion? Part ba yan nasa trillion? Kung na kay 1 trillion, pilam na kasiro? Trillion ba? Di mo kibaw? Wasa ko kibaw sa na pagkwenta. Ang milyon, pila na kasiro? Unom. Ang billion, siyam. O so ang trillion, 12 ka zero. Kuhaig piso. Ang kanang 1 unya 12 ka zero, 1 trillion. Kuhaig piso, unsay mahitabo? Unsay zero? Napa na oy? 9. Dagang kay 9999999. Yang katapusan na 991. Mahimo na lang na siyang pilaman. Upat tulo ka tag tulo ka 9 o usa ka duha ka 9 o 1. Basta mausab lagi. Na aka mo bitaw nganong gatap-tap mo karon. Ang gatap-tapan mo hadlok banta nga masudlan ta bisag usa lang ka book virus. Kay masudlan ta usa ka book virus sa COVID, iya nang pamatyon ang mga cells in the body matod pa sa mga doctors. Nya kana mga cells di man na makita. Pero ngato kunong lawas, billions of cells kaning atong lawas mao nang motubo nya. Kung dili na gani healthy ang imong mga cells, mao nang mo-collapse ka, patay ka. Ngay pangutana ng imong tupad. Pangutana yung nanakay COVID. Di ba may una si Bako. Niya ka ng COVID, di ba na makita? Kagamay, ana. Sa to pa, ang kanang gamay, kuyaw kayo na it's either mo patay na nimo or mo pahimsog na nimo. Muna, diri sa atong unang pagbasa ni ingon gyud ang liso mitubo niya ang Ginoo nay nagpalambo siya kunoy mo pataas sa mubo siya say mo pamubo sa taas siya say mo palaya
sa lunhaw, siya say mo palunhaw sa laya. Grabe kay gahom ang Ginoo. Ikaw karon unsa man ka, mubo o taas imong height? Unsa man imong height ron, mubo o taas? Mubo. Gusto kag pataason ka sa Ginoo? Gusto ka dili? Nagadi uban nangasunggo na lang ang ilong o gininat bainat kay haron gyud mo taas ang ilong. Yang ano man na mo taas? Ikaw may gabuot. Ang gusto sa Ginoo siya ay magbuot. Pataason ba kanya o pamubuon? Ana. Unya kay siya may magbuot, unsa may itong buhaton aron makatagamtam tag kalipay. Kanabang langit nung kalipay. Unsa may itong buhaton? Matod pa sa atong tubag sa Salmo. Unsa ti atong tubag? Basan mo kibaw. Ginoo, maayo gayod ang pagpasalamat kanimo. Magsigi ra gid tag pasalamat mga igsoon. Maunay makapatubo sa gingharian sa langit. Kana bang magsigi kag pasalamat ba? Sige, lingian ang imong tupad. Ang imong tupad ba lingian? Ing na pangutan siya, ing na nagpasalamat ka nga buhi pa ko. Ing na ko. Ing na nagpasalamat kang buhi pa ko. Nya ang imong gilingi, ang imong mga asawa, salamat ko taon kanusa pa ka mamatay. Adi oy magpasalamat kita, be kamo nagpasalamat mo nga nagkatupad mo ang imong tupad karon. Nagpasalamat mo? Sige, ingna. Nagpasalamat ko nga nagkatupad tarong simbang. Ingna. Kay basin ugma, wala na. Kuwang kay tana, kuwang kayo. Nya kamaon tatang mo pasalamat sa kinagamian nga gasas Ginoo sama anang cells in the body. Kamuron din hing mga babae, kamong mga minyo. Wa mo mag-inom og pills. Mayo. Wa mo magpalaygit. Wa mo magamit anang kondom. Wa man gitingali mo maminyo sad. Basta wa. Congratulations. Ngano man tungod kay kanang akong gipangisgutan maunay pagsalikway sa mga nindot nga gasas Ginoo. O katapusan gid natong isalikway ini mga buangon kay tandag ko. Abortion. Abortion ba? Nagani uban karon mag-euthanasia na ay solid kay nga Catholic nya na paralyze siya, wa nay nag-atiman niya, ang iyang mga anak busy kay trabaho, niingon na lang siya sa nurse, "Ma'am, administer lang ko og euthanasia." Ana bang injection nga makapatay ba? Kay wa naman sad ko'y kapuslanan, paralyzed na. Naghatag naman lang kong pabugat sa akong isig katao. Pastilan. Wa gyud ka pasalamat nga siya makaginhawa, nanginahanglan kay taginhawa. Katubit akong papa pagka-paralyze ato, naka-appreciate gyud ko nga nakahimo siya katunga sa iyang lakang. Sige, tuo man niya ang di nakalihok kani dinhi ba tuo. Di na sad katikang ang tiil. Sa sige na mong therapy, siging training, after mga almost 3 months, iya nang mairog ang iyang tiil. Di kaabot nga tos unahan, pero matupong na. O, garis loyo, iyang birahon, maabot diri. Lipay kay ko magtanaw. Pero wajud ko kapasalamat sa una nga akong papa, tunga sa bukid, manguma, dulhog naman, pasan anang bugat kaayo, siging lakaw. Wajud ko ingon, salamat Lord, makatikang pang akong amahan. Maghuwat kitag maparalyze, una pa ta maka-appreciate anang lakang di ay matag lakang ato nang ma-appreciate. Akin akong maguwang din paralyze kana speed draw. Ay, to daplin. Kana. Makalihok lang na gamay. Makahimo siya ganang hinay kay niyang lihok. Lord, nindot ta kita naon kay sa una malay mo lihok ana. Pero sa una nga kauban mamiyan tos bukid, manguma, manabok og mangga, alab, dinaganay anang bukid kayo. Wa jud ko kaingon, salamat Ginoo makadagan mi. Kamo mga ginikanan, kapasalamat mo sa inyong anak nga kamaong magdagandagan sa inyo. Basing inyong mahapakan.
Imbis nga mudaig, hapak ko na noon. Diwa na'y kalipay. Muna ang gingharian sa langit para sa mga tao nga kamaong magpasalamat. Kamaong mudaig sa maayong butang nga gihatag sa Ginoo. Sa atong ikaduhang pagbasa, niingon diri si San Pablo nga kining atong lawas mauni ang babag aron makahiusa ta sa puloy-anan sa Ginoo. Munang palabihon niya nga mahilayo aning lawasa, pero iyang gibawi pwede sa diayng gamiton ang atong lawas pagpahimuot sa Ginoo. Gamiton pagpahimuot, pasabot kanang imong lawas karon gamita na sa pagdaig sa Ginoo. Daiga siya pinaagi ng imong lawas. Dili kay ang imong lawas mo imong ipadaig sa mga tao. Ngam sa uban karon labi nang ato in tao mga igsuo mga babae. Awahin una ron dinhi kay mga buutan man mo mga babae dinhi. Kanag yung ubang babae gusto man mo idaigon ilang lawas. Anhi dinhi kuhaan ngari na sabungan na lang dinhi gamay kaayo. Maglaway sa damuban. Apil ng pare. Onya, ang Ginoo pay gidaig pinaagis imong lawas. Ang paggamit sa atong lawas aron daigon ang Ginoo, mahimuot ang Ginoo, gamita imong lawas sa paglikay og sala. Mo na siya. Ayaw gyud gamita imong lawas aron ka makasa og mag-TikTok ka diha. Unsa man na? Nagdaig kas Ginoo o nagdaig kas imong lawas? Kamo ba mo TikTok? Og imo nang kiskison imong kilay nya imong badlisan, nagdaig kas Ginoo o nagdaig kas imong lawas? Og imo nang kuluran imong buhok kay di jud ka gusto nga puti, tiguwang katan-awon, nagdaig kas Ginoo o nagdaig kas imong lawas? Timaniha ang atong lawas babag sa pagpakighiusas Ginoo, pero kung gamiton ang lawas aron pagpahimuot sa Ginoo, makapaadto sa dinatos Ginoo. Matud pang San Pablo kay hukman man tas Ginoo sumala sa atong binuhatan maayo o dautan ginamit ang lawas. Muna bantay-bantay gid mo diha. Kung magpuyo-puyo mo, wa mo magpakasal, nga sige mong hinikapay ana inyong lawas, nakapahimuot mo sa Ginoo. Uy, tubag. Kanagod kus gagod. Ana. Unyang nagkinusmuray na mo ron, kay nag-ilog lang mo anang utlana sa yuta ninyo. Nakapahimuot pa mo sa Ginoo, masiga na kay mong mata. Hait na kay mong tinanawan. Wa na. Pero maghigugmaay, magpasayloay, aporting nindutas kinabuhi. Amaw na atong misyon. Lingian na imong tupad. Yung tupad ba, lingian? Di manggi mo mulingi. Gamita imong lawas ba, lingian imong tupad. Ana imong tupad, lingian. Ana, ingna dayon siya. Maghigugmaay na ta, ha? Sige na, ingna dayon. Let us love each other. Kay ang Ginoo nag-ingon man gyud, kinsa tong naghigugmaay, nakaila sa Dios ug nagpuyo diha sa Dios ug ang Dios nagpuyo diha kaniya. Basta maghigugmaay. Di man gani mo mulingi. Hadlok man sada kapoy lingi-lingi siging sunod aning sulti aning paria lingi. Saan na siya? Lingi. Iniguli ni mo sa inyo, reklamador kay kastanan. Unsaon man. Gyud kosmo jud kag naong nga di natamalik simba day. Sige lingi-lingi. Alam na. Di ako lang ang gihunahuna ba, pero wa man ako makita yung naong ram sa magmalipayo gamay no. O gipanggutom na baka noon mo. Pero mga igsoon, gamiton ang lawas pagpahimuot sa Ginoo. Ayaw na lang pagsigig hunahuna, do na ba ko'y makuha ani, uwa. Basta nagtuman ta sa sugos Ginoo, muratag tanom, patubuon ratas Ginoo, wa ka masayod, kanusa kaniya gamiton. Nya kana mga ginagmay na tong gihatag, aron lang pagpalipay sa tong isigkataw, iya sad nang patubuon. Tanawa, ang kamatayon ni Kristo siya rang usa. Pero nitubo karon abot din San Vicente.
Oo. San Vicente Ferrer, karidirib, gasigi siya gwali, siya ra gyud to, sawayon pa usahay, pero sige lang yung padayon, karon, wana, sikat na kayo. San Antonio de Padua, na nagpista karon. Kadto, usa sa tos mga sinalikway, dugay sa kaito siyang gidawat sa mga tao, nay pipila kato mga masakiton ug uban pa, pero ang mga tao mga pare saway, pero karon sikat kayo. San Roque, siya ra yung usa taong gaantos dito, iro na lang gud mo imo atiman niya, sige lang yung padayon, unsa may kapuslanan aning antusa karon hastang sikatan San Roque, daghang ing hubog ginig pista. Nga naman, ni bunga. Kanang imong pagsigig sabot anang imong asawa, nga di masabtan ang batasan, sagdi lang. Ingka wa man gini mausab pa din, ay sige lang, mamatay ra na. Nga ikamatay ana, nga wa jud kay sa premyuhan kas Ginoo dito sa langit. Ay na lang pagsigig ingon nga, kanus man ni mausab, mo man day ato, kanus pa man ni mausab pa din. Ana. Ikaw asawa, kanang pagsige nimo dawat anang imong bada nga palahubog kay tanan, mga bit pagyud usahay. Ana, ayaw na lang pagsig pangutana ba usab pa baning panuway dako. Ayaw na, sige lang jud higugma sama sa gatanom kag liso nga wa ka kibaw kanus ang tubo. Ang Ginoo ray mo patubo ana. Di lang nimo mahibaw-an nga porti na diay nimong lipaya, porti na diay nimong nindutag kinabuhi gumikan sa imong inadlaw-adlaw nga pag-antos o pagdawat tungod og alang sa Ginoo. Mao na kita bitaw dinhi, sige lang dawat ana mga slots ginagmay-gagmay ana o tanawa di ba, lingi ang atong simbahan. Mao ni ang mga ginagmay-gagmay mga hatag, wa may nihatag nato dinig minilyon, kanang ginagmay hapit dili makita, inigtan-aw nato, oy maura man dinhi, pero sige lang yung dawat. Mura bag tubig ba imong sauron, madugay na nimo igsunod nimo tanaw, puno ng baril nimo mo ni nanindot na naditso ba ni kanindot, wa Ginoo mo nagkuan karon, sige lang gyapon tag pamaligya, gamay pa kay taghalin. Pero sige lang, ang atong St. Vincent's Healing Strength tag 500, 639 pay halin. Ang atong Hope and Opportunity 4,074 pay halin. Wapa masagot tingali sweldo, pero sige lang, hapit naman sa ting sweldo. Pero ginagmay-gagmay, ngano man sang mag-uol man ta, sige lang yung hatag. Ana, kamusan dihan, nahutda na sa kwarta, sa siging hatag diri, nya wa gi nakuha ang baos, hatag lang ya pug padayon, hangtod gyud wa na gyud mo ikanon. Pero ay kabalaka, mamatay ra mo. Kamatay ninyo, portin daghanang pagkaon dito sa langit. Tigyong daghana, flowing with milk and honey. Ang mga Israelita, gitawag sila sa daang tugon og mga stiff-necked people, mga gahig ulo nga mga tao. Gimahal sila sa Ginoo, apan sige lang gyud sad sila pakasa. Ang Ginoo mo'y nagpakao nila, mao'y nagbuntog silang mga kaaway, sige sad silang sunod sa mga practices, mga idolatries sa ilang mga kaaway. Muna diri sa atong unang pagbasa, ang Ginoo ning ingon siya, ako'y nagpakaon, ako'y nagmatuto sa Israel, ako'y nagsigig hungit nila, pero sila, wa mo ilan ako, nga ako mao'y nagpakaon nila, ako'y nag-amuma nila. Kung kamo, inyong anak, kamo mga ginikanang ni adinhi, bisag kamong mga nagtrabaho, kamo mao'y breadwinner sa inyong pamilya, kamo'y siging hatag og suporta, pero di yun ka ilhon nga sakop kas pamilya. Ang kwarta ra gid nimo mo ilang pangayoon, unsa imong bation? Malipay ka o masuko? Masuko. Uy, tubag mo Mag-uol. Siyarog di mo mubati ana. Kamo maginikana, sige mo hatag sa inyong anak pa eskwelahon pa, pero adto magsigig kuyog adto mga adik, adto magsigig kuyog ana mga standby. Ya bisag kung saon nimo sulti, singhagan ra ka, nya anha magsig pangayo nimo kwarta.
Unsa may imong bation ginikanan? Malipay ka, masuko. Masuko. Suko eh. Mao na ugwa gid tay kasing-kasing nga samas kasing-kasing sa Ginoo, agipatay na ninyo eh. Pero ang Ginoo nag-ingon sad siya diri, kay ako Dios man og dili tao, ang balaan uban kaninyo, dili ako muanha kaninyo diha sa kasilag. Di siya muduol nato uban sa kasilag. O kinsa may miduol nato? Ang Dios, ang ikaduhang persona sa Dios nga si Jesus. Unsa may iyang gipakita? Dili ang kasilag, kung dili ang gugmang way sukod. Bisayunan ka ato, may mantong sa una, katong Old Testament, nga gihisgutan sa first reading, kay nagsupak-supak raman sila sa Ginoo. Kanig yung pag-abot sa atong ebanghelyo, gilansang yun ang Ginoo sa krus. Gibugal-bugalan pag yun, gilansang pag yun. Nya bisag patay na, gidugsak pag yung kilid sa bangkaw. Si Maria diha, gatanaw, diha siya, kaya diha tiilan sa cross. Kamong mga inahan o kamong amahan nga niya dinhi, ang inyong anak ilansang sa cross inyong silingan karon, iguli ninyo. Masuko ka dili? Buangon ka. Simba ka diri, abot ito masuko. Ayaw lagi duol nila uban sa kasilag. No, nainindot kayo nga gituman gina ni Hesus, kiniingon man ang Ginoo diri sa Old Testament, bisan pag-ingon ani mo, di kumuduol ninyo uban sa kasilag. Gituman gyud ni duol si Hesus nato, nagpakatao siya, mao man iyang ekspresyon sa pagduol, nagpakatao siya sama nato o gipuy-an gid niya ang gugma. Mao tong ikulata siya, dugsak pang iyang kilid bisag patay na, wa gyud mo, wa mo kilat, wa maigos kilat tong pilaragoy pagpakanaog og kilat ato, patay tong mga tawhana. Ngano man, kay ang Ginoo wa gyud masilag sa atong kabuang, sa atong pagkabadlungon, sa atong siging balik-balik nga mga sala nga mangumpisal karon, di pa gani ka distansya pila ka adlaw, tuanan ni balik na sad. Na gani uban, kumpisal og buntag pagkahapon ni balik na sad ang sa. No? Mangumpisal ta kay primerong Biyernes ron. Unya dito gapuyo-puyo. Way kasal. Pero tahod kuno hay Ginoo, ay Sacred Heart ra baron, nimba ta kay First Friday. Uli, tinukhangay, way kasal. Siging pangawat, dihas panudlanan sa gobyerno o kaha sa simbahan o sa kumpanya. Ya, mo simba. Ay noon, mo donate sa noon. Lipay lang sa mga pare, basta mo donate, wala, nagkinawat na nimo. Di malipay ang ginawa na. Sayod biyang ginawa. Sa di ko malipay, kung inyo kong hatagan sa inyong kinawat. Pero ang pare, di ba ni Ginoo, basta mahurot lang niya itong slata, okay kayo. Unya, unsa may unsa may mensahis Ginoo nga ang iyang kasing-kasing sa ako nang ikingon kaganiha, gugma ra ginaa sa kasing-kasing sa Ginoo ug sa kasing-kasing ni Maria. Mao bitan nang naatay debosyon sa Alliance of Two Hearts. Ang sud sa ilang kasing-kasing ba, pulos ra gyud gugma. Muna sa atong ikaduhang pagbasa, niingon si San Pablo, pasudla ang Espiritu Santo sa inyong kasing-kasing. Kay siya sa una, nagsigim siya gukod ni Kristo o sa mga sumusunod ni Kristo. Iyang gipasulod ang Espiritu Santo siyang kasing-kasing, nasayra niya unsa kuno kalapad, unsa kahabog, unsa kadako ang gugmas Ginoo para nato. Minsan di man na matugkad, kay di man gini mo matugkad sa hingpit, pero at least makasabot lang unta ta, unsa kadako, unsa kalapad, unsa kadili conditional ang gugma ni Kristo. Ngano man, ug makasabot na ta,
mao na nay atong praktison. Nga nabita mga senior citizen karon, dugay biya kay silang nakasabot unsa kanindot ang cellphone. Kana mga senior ba? Dugay kay na sila nakasabot ana kay ilang nasabtan so nakatumang telepono nga naihigot, wire. Ako mo sad ako. Unsa ba nang ana-ana? Unsa ba nang tulpok-tulpok? Unsa ba na ana? Pagkakataon na mo TikTok pang mga senior. Sa dihang nakasabot na ba mao ini ana kato bitaw akong keypad nga gamay kayo ba nga cellphone, sige kog ana pertig yung gagmayas litra mo na ni samot yung kadaot akong mata. Sige gingon ning ako mga kuyog dire kanay sila Sister Nara pader ilisin lagi na imong cellphone kana bang kuan ba kato bang kana bang dako bang ana hapyod ako di ko lagi ana siya ilisi lagi astan sayon na jud kayo karon nakasabot nako unsa kasayon adi na ko balik atong keypad nya kamo nakasabot mo unsa kadako unsa kalapad ang gugma sa Dios para nimo. Lingian na imong tupad. Nakasabot ka? Nakasabot ka? Ingna. Og nakasabot lang kita, unsa may unang mahitabo, ganahan tang mosunod sa iyang pamaagis paghigugma. Ang ato sang kasing-kasing mabag-o sad. Kanunay kang mahinumdom giunsa ka paghigugmas Ginoo mao sad na imong ipasa ngadto sa imong isig ka tawo. Ikakita nimo sa imong bana nga nangabit. Moingon sad ka ako sad bitaw sa akong pagpakasala mura man sa kog nangabit sa yawa nya gimahal magyapon ko sa Ginoo. Dili lang ni nako sad kasaban akong bana ako lang yapon ni higugmaon. Nya gikulata man kasi imong bana kay mo magiday na basta mangabit mamunog mo nag-asawa dib gikulata na ka saman buwagan dili sige og ang imong kasing-kasing liwat na gis ginomeng ka kulata ra man kang Hesus gani gilansang gid sa cross ako lang gining dawaton di lagom kay kagnaong kada adlaw pero ang imong kasing-kasing gasidlak sa gugma. Ano? Ansaan? Sakto? Kanya ganahan mo, ana? Ang na bang gwapo kay kasing-kasing, pero imong naong lata, hindi ko lata, lobo imong ipon, nangagisi imong kilay, kay iparok mong kausay sa bungbong, sa semento, makuyapan ka, pero ang imong kasing-kasing, limpyo kayo, wa gyoy sala, ganahan mo, ana? Hoy, panubag mo. Mo nay una, mo ginay una sige juga gunahona paglimpyos kasing-kasing. Sunod, ang pagkamanggihatagon, manghatag yun ka. Di jud ka kapugong ana. Muna si Hesus, manggihatagon kayo, patay na gud siya. Gidugsak iyang kilid. Pagdugsak siyang kilid, ning agas ang dugo og tubig. Nya unsa man ang dugo og tubig nga iagas siyang kilid sa ato karong simbahan, sa atong doktrina, ang gitudlo sa atong simbahan, mauna siya ang pito ka sakramento. Kana ba? Kana baptism nga rikutob. Mao didto iyang gihatag ang final nga grasya. Nganong final nga grasya man na? Kay kanang pito ka sakramento, kada nato dawat ana, maliwat dayon ta ni Kristo, mahimo dayon tang Kristo. Sunan ka, gidugsak pagid iyang kilid, bisag patay na, ning hatag pagyod. Kamo, wa na mo'y gikaon, mudonate pa mo, dinhi simbahan. Nasunog imong balay, unya mudonate lang gyapon ka. Kaya napakay sobrang kwartang kinintos para sa atong slot sa titawagan ng slot, St. Vincent's Healing Strength. Tag 500 niya nakuan man na sunog man imong balay, donate lang yapon ka. Saman mo donate ka dili. Sige, ito ba? 500? Nabitaw roy nakuan kanabang
na COVID sila ba. Tibuok yun pamilya, pero gaplano na siyang mudunit. Nya, na COVID man sila, na positive yun. Pader, iampo mi pader. Kay, na COVID mi. Unsa ganito'y Gcash ni mo pader? Ako din gisulti. Nya, pag sulti na ako, ingon din siya nga, mudunit mi pader. Pero di amiros quarantine. Ana, ang usagay na ako, ang akong mama, na guwang-guwang na, iampo lang nato pader nga makasustenir tuaron siya sa ICU. O nya, donate siya duha ka slot. St. Vincent's Healing Strength. Balig 1,000. Ako galingo-lingo ko naku ako'y ma-COVID, di ko mo donate Pero siya donate lang yapon. Unsa man ang klasyas kasing-kasing? Diyos nun na kasing-kasing. Pero kaning atong tawhanong kasing-kasing, kusog ay mingon, nganong siguroon anak ko sila, di ako'y panginahanglan. Ana da yun. Nya kamoron, unsa may nas niyong kasing-kasing? Diyos nun o tawhanon? Sige, lingian na yung tupad na tawhanon kag kasing-kasing o Diyos nun? Lingian. Nya musanong gani, iyan gani nga, Diyos nun ko nakadonate na ka. So, wag mo ganun may bugas. Tawhanon tawhanon klaro kayo. Ay, daghan kay Diyos nun o kasing-kasing ay. Ambot, Diyos nun baka nislatanan. Ang atong hope and opportunity. Hinaim de kayong irog. Gamay ra mag-irog. Pero sakti lang, ni-irog mo sa Diyod. 4,052 na kaslat. 948 na lang ka. So doon na tayo 4,052 more or less nga mga manggihatagon ba? Ang ilang kasing-kasing ba? Liwat-liwat sa Ginoo. Yan, na pa may balancing 948, nakinahanglan na lang tag 948 ka mga Diyos nun nga tao. Aron mo donate ani. Pero sa atong St. Vincent's Healing Strength, inahinay pong irog, 457 slots ang nahalin karon, napay balanse, napay mapalit nga 3,543. So nagkinahanglan ratag 3,543 nga manghihatagog kasing-kasing para mo donate og 500. Human ni atong retablo. Pero ambot na baka okay. Mao na depende na nato. Kanang inyo mga silingan way bugas. Muhatag mo. Bisag usa na lang kahakop ngadto nila. O ipautang gyud. Kay kita ra ba ultimong 100 ipautang pa gyud. Itunol na lang na 50 pesos itunol na lang na. Inka ako pa diro man sa gani ko'y hapit bugas. Nya mutunol pa ko dito. Arang-arang na lang ka kay napakay malungag karong hapon hangtod abot gabi. Kana gid sila karong orasa wa gi gilungag. I-share nang imo para duha na mo nga paniud to ra kutob. Ini kagabi isigla mong aper dai na kay nalungag sa wa na gyud sa hurot bitaw nga ako sad sa nganong nahurot man sa katud ang gikaon nimo ganiya mao man to para panihapon man unta to sa halano kanais god nimo sige dai magdungan tag kamatay ana o adto na mo magkita sa langit oy dili ang Ginoo kun atong sundon ang iyang kasing-kasing ang pagkamanggihatagon ug pagkamahigugmaon iyang piluon pagbubo nato ang iyang grasya kay wa lagi sukod hilabihan kalapad hilabihan kadako hilabihan kahabog ang grasya sa Ginoo nga iyang gipaagi pinaagi ni Kristo mo na di gyud ka magmahay nang mangita ka og baha sa grasya diha sa imong kasing-kasing himuan ang balaan mo baha ginang grasya di gyud nimo mapugnan. Kami bitang mga pare nag-meeting mi ba ingnan din atong anhing Cardinal Vidal kadungog mo siya daghan kayo mga pare nga gi-accuse nga hingwarta ana niya ang donis ang share ba nga to sa ekonomos gagmay kayo ingon des Cardinal kamo mga daw isog namuha na gud siya dire dito ko sloyo naglingkod kay bago pa man ko tong pare sige sa komedya dito mga pare uban baga doko-doko siya ipapriso your eminence ipapriso ay kuya lang baka nang sana
komedya lang ba? Pero Cardinal dito, namuha na yung taon ang naong, kay ngano kunong dili lagi mo hatag sa, kuan, kanang sakto yun nga share. Usahay man ko itong kasing-kasing ka na mamugos, gilbag ka na bang, nang ako gini, ako gini. Yeah, diya sa ikaw sa gamiting ni, gana recollection, ang among speaker, may kayo mo storyaan ng Church of the Poor. Kinahanglan, poor kita na. Isa ditong usab. Padre, nindot kayo nimong pagka-explain ang Church of the Poor. Kitang pari, mo embrace kita og poverty. Pero sa tinud-an na lang, Padre, no, kung magpari lang kita, di gyud kalikayan, madato kita. Kaya nga naman, ang kulikta, di gyud kuno masagan, pati yung daganang kulikta. Unsa may timailhan nga ang atong kasing-kasing putli Walay sala. saman Walay sala. kanang wa gyud kay negative nga pagbati, kanang negative nga pagbati ba wa gyud sa imong kasing-kasing niya kamo, wa mo roy mga negative nga pagbati ngadto sa inyong isig katao. Kamong mga asawa, wa mo'y negative nga pagbati sa inyong mga bana karon. Tira ba mo tingog ay? Kamong mga bana, wa mo'y negative nga pagbati ron sa inyong mga asawa. Wa gyapon ni tingog. Amay na usa. Ang kamong mga ginikanan, wa mo'y mga negative nga pagbati sa inyong mga anak. Kana bangon, kakita pa lang ni Musnaong ba, murag may nakaing kumuton. Kamong mga anak sa duwasan mo'y negative nga pagbati sa inyong mga ginikanan. Kana bang magsigi kag pangandoy nga mulayas ko dinhi, biya ko dinhi. Naara ba na mga inaana mga anak? Si Maria, mo'y modelo nato unsaon paglimpyo sa kasing-kasing. Unsa may una, di niya tugutan ang iyang utok nga magsigig analyze sa usa ka sitwasyon. Kaya makapanigative yun sa atong kasing-kasing kung tugutan nimo ang imong hunahuna nga mo'y magsigig analyze. Sama aning nahitabo karon dinhi sa atong ebanghelyo. Tulo ka adlaw nga nangita si Jose ug si Maria ni Jesus nga 12 anyos, wa mananghid nila nga magpabilin diay didto sa Jerusalem. Tulo ka adlaw silang nangita. Ikaw ginikanan, mangita kas imong anak tulo ka adlaw, unsay naa sa imong hunahuna? Animal ning anaka, wa gyud mananghid. Wa may buot, wa na may tahod. Analyze na nimo ba? Ang mag-analyze ka na, ikakita nimo, masagpaan gid nimo. Pero si Maria o si Jesus o si Jose, wa magamit sa ilang utok aron mo analyze nganong wa mananghid si Jesus, may buot naman unta, nahibaw man gid unta nga manguli nami, nganong wa gyud mananghid. Ana ba? Analyze man na nato, no? How di mo ka mo analyze? Motong pagkakita niya ni Jesus, ang gi-express ni Maria ngadto ni Jesus, dili ang iyang gihunahuna. Kay iya putong hunahuna, iya tatong ingnon, ikaw ba ni aramanday ka dinhi? Nganong imo maning gibuhat? Unsa man nawad-an kas pagtahod namo? Ana analysis mo na. No. Hoy, tubagoy. O lagi. Pero ang gibuhat ni Maria lahi. Pag-abot niya dito atubangan ni Jesus, unsa iyang gisulti? Anak, nganong gibuhat mo man kini kanamo? Ako ug ang imong amahan na balaka pag-ayo nga nangita kanimo. Ang iyang gi-express, ang iyang gibati, dili ang iyang gihuna-huna. Ang iyang gibati, kabalaka. Ikaw ron pananglitan, mawakas inyo, niya mangita nimo ang imong bana, ug asawa ka, nawa ka kay kuyog ka pari. Niya nangita imong bana. Dinhi pagyud ka nasakpan simbahan nga mao gyud pag-agbay ni father nimo. Nya moingon ra gyud ang imong bana, day
nabalaka kay kung nangita nimo sod nas duha ka buwan. Ana. Kadugay. Pero di sa mingon unsa man ka? Kadumdum pa kag balay buanga ka. Anong anhi man ka dinhi aning pari? Ana. Analysis mo na. Unsa man? Kamo na? Ana. Analysis na. Pero og ang imo ganing gibati, mo imong i-express, igo ra jud kaingon, nabalaka ko, gimingaw ko nimo, naguol ko. Ana, nya ikaw asawa, unsa may imong bation kun mo na isulti sa imong bana? Ay, muli sa kag panagsa oy. Di ka masuko. Di jud ka masuko. Nya, bati pag yun kaayo ko, ato pag yung hunahon ang tubag pag yun ni Jesus, purting batia. Tanaw ha, unsa iyang tubag. Analysis. Di adire utok iyang gitubag ingon siya, nganong nangita pa man kamo kanako, wala ba kamo masayod na kinahanglan anhi gayud ako sa balay sa akong amahan? Insultuhang pangutanahan no, wa man gani mo ingon si Jesus, hala nabalaka di mo ma pa, nabalaka di mo nako, sorry ha, amo tatoy una. Oy si Jesus diri oy, nganong nangita pa man mo nako? Nigpangita nimo sa imong anak batuas kompyuteran. Uy dong, wa ka masayod nga nabalaka kay kung nangita nimo ni araman day ka dinhis kompyuteran. Nya moingon day imong anak, ngano nangita man mo nako, wa day mo masayod mag-computer mangyud ko. Unsa imong itubag? Cosmic. Ha? Cosmic. Usabrog tingog diyang buanga ka. Imus-mus tagyo ng computer mo. Ana jud ka. Kumuton ko ng bakba ni mo ron. Katon kag tubag-tubag, ikapay nagbinuang, ikapay mo tubag. Pero si Maria, nihilom, o gitipigan ang tanan sod sa iyang kasing-kasing. Wa gitipigan sa unahuna, diris kasing-kasing. Kaya gani ka sa unahuna, di ka katog, magsigi kag kwenta. Magsigi kag analyze. Ang to, di nakakatog. Diri tipigi o. Di amang Ginoos kasing-kasing, ni amang Espiritu Santos kasing-kasing, ihil dayon ka sa Ginoo. Pasabot, si Maria nahimong putli, kay dili siya maghimo og iyang kaugalingong panghukom. Kay judgment niya mo na dinhi, kung dili ang iyang paminawon ang Espiritu Santo nga naas kasing-kasing. Muna si San Pablo diri sa unang pagbasa, niingon siya, kaniadto gihukma namo si Kristo nga dautan. Kay ila man gi-analyze. Apan karon amo nang napamatud-an nga siya di ay usa ka mataro nga tao. Wa na sila maghukom sa tawhanon nga sukdanan, kung dili sa Dios no na nga sukdanan ang Espiritu Santo. Tistingi ragod kamo mga asawa, imong bana di mauli tulo ka adlaw, di mananghid. Nga imong tiksan di mo tubag, imong tawagan out of coverage area. Unsa may imong huna-hunaon? Moingon jud ka, asa katong panuway, asa katong animal, nangabit na tingali to. Pero diri kuno ang paminawa kuno, ang imo kunong kasing-kasing. Paminawa ba? Unsa may imong gibati nga wa mo uli imong bana, nya dili sad nimo siya ma-reach. Unsa maroy imong gibati isip asawa? Ang imo bang gibati dili ang imong yunahuna. Unsa may imong gibati? Nabalaka, naguol, nahingawa. O kana. Mo nay paminawa, nya i-offer dayon na ngadto sa Ginoo. Lord, nabalaka gyud kayo ko nga akong bana di na nako makontak. Tulo na kaadlaw, naguol kay ko. Maingon din ang imong kaning kuan, maingon din ang imong kasing-kasing ang Espiritu Santo, musulti sa na siya. Sige lang, ako lang niya kang hupayon sa imong kaguol. Total, kanang bana, mawa manggina sa madugay sa madali. Abitaw Lord no, mawa manggina tingali ning akong bana. Siya, mamatay, ragod na. Siya niya, Lord, namatay ito. Siya, paghuwat las balita. Adi, igor kang muhilak. Pagkataw-taw na, ada yun i-text ni mo, imong igagaw, day, kahibaw kas imong bana, galumlom siyang babae, diri sa among silingan, giabang og apartment, day, diri gahigda. Naam na si babae, God. Ikadawat ni mo, sa may imong bation.
Ha? Salamat Ginoo, nahibaw na jud kog hain siya. Ana. Sakit kayo Lord. Pero ako lang ning i-offer nimo. Tipigan, sods, kasing-kasing. Dili hunaon akong banan. Daghan ang ikagyaw-yaw. Animal, hudas. Way batasan, mabudhion. Tigpakaron ingnon, bakakon ning panuway dako. Si kagyaw-yaw ana. Oy, mapatay na nimo iniguli. Pero kung magsikag ingon, nag-uol ko, gi-offer na ko sa Ginoo. Moingon sa ng Espiritu Santo, karon nasayod na ka nga ang imong bana huyang. Dali nga matintal. Tabangi siya nga dili matintal sa laing laki. Aw ba, laing babae. Laki naman hinoon. Ngayon kaon sa may akong buhaton Lord, iniguli gaksa dayon. Ug ayaw nagyog buhii hangtod mulagom. Ana. Ang saan pa niya pagbalik dito, imo sige hagakos. Nya gisugo ti ka asawa nga kuyugi gid ang imong bana, magkuyog gyud mo. Ayaw gyud distansya. Amo resign kas imong trabaho aron mo kuyog gyud kas imong bana. Sawan, okay ka na? Matuman nimo ang sugo sa Ginoo nga kung gusto kang mosunod nako, biyai ang tanan. Di ka kaako pagbiya sa imong opisina o sa imong trabaho, aron lang mo kuyog sa imong bana nga maogyoy imong gisaaran nga sa kasakit og sa kalipay, sa kahamugaway og sa kapitos, sa sakit og sa maayong panglawas hangtod ang kamatayon mo bulag kanato. Di ka kahimo ana. Uy, tubag. Ya kun imo nang buhaton, mubalik pa ka ng imong bana dito atong babae nga mukuyog man ka ngadto. Dili aron masuko kundili mutuman sa imong katungdanan nga kuyugi yun. Kay dili na mo duha kung dili usa na lamang oy mo trabaho man sad ka isa wa man koy kwarta akanang kwarta mauna na ang naa sa imong hunahuna gi-analyze nimo ang kinabuhi nga kun way kwarta patay ning among pamilya. Pero karon na kay kwarta nangabit imong bana kay naa man sad siya kwarta. Ana. Ingka pa dir patay sa may way kwarta. Kisa mo sa gaingon yung way kwarta og mukuyog kas imong bana, mawa din na inyong kwarta di ay. Og mo resign kas imong trabaho aron lang mukuyog sa imong bana, mawa din na inyong kwarta. Oh, kana tubag na. Na magani akong nakaila, ga blessing kog balay, dako kayo nga balay. Pulo sila nagtrabaho, nang resign, nanguma. Nang resign sila mga trabaho. Sa dihang nanguma na sila, karon dako na nung kay sila balay. Atong gasigi pa sila og trabaho, gasigi lag abang og kwarto.